22 ka mga balay nga giguba ni Bagyong Yolanda sa San Remigio na atupan na. Si Mildred Galarpe sa detalye. Usa ka gatos ka mga estudyante sa Criminology sa University of Cebu ug 20 ka mga panday ang mitungas ni atong Sabado sa Bukirang Barangay sa Gaway-Gaway, lungsod sa San Remigio aron mangatop og 22 ka mga balay nga naguba sa Bagyong Yolanda. Ang pagpangatop sa 22 ka mga kabalayan may kalabutan sa Shelter a Sitio campaign sa University of Cebu. GI sheets og lansang ang gipang-apod-apod sa 22 ka mga beneficiaries. Mga panday o estudyante sa UC ang nangunay sa pagtaod sa mga atop. Si Mary Jane Quisio, 40, usa ka katabang og residente sa maong barangay, ang nasurpresa sa gibuhat sa UC. Ang payag ni Mary Jane wala na apil sa original nga listahan sa mga beneficiaries, apan apil kining naatupan. Si Mary Jane ang sulong nagpadako sa iyang duha ka anak. Nya nagpasalamat ko nga wala ko nag-expect ba nga maapil akong balay. Magatop. Nalipay. Tears of joy. Daghang kay salamat sa UC nga wala ko mag-expect nga ang akong balay nga payag nga naapil ba sa kanang pagatop sa UC ba. Dako kong pasalamat sa UC nga napilan ang akong payag. Wala ko nag-expect, ma'am. Ang San Remigio usa sa mga lungsod sa norte nga grabing naigo sa Bagyong Yolanda. Si Mayor Mariano Martinez nagkanayon na aduna nay hinay-hinay nga improvement sa iyang lungsod labi na kay nisulod na ang mga international communities. Prioridad sa lungsod mao ang housing, livelihood, health ug education. Gikan sa San Remigio, ako si Mildred Galarpe alang sa Sunstar Pilipinas.